Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and without further ado, public request, dunay nag-request ka nato nga isulti nato ang kaluwasan, no? So, at tuguti ako nga akong i-share kaninyo ang John 3:16, ang nabantog na kaayo nga bersikulo sa Biblia nga John 3:16 nga pagkadaghan jud kaayo nga naka-memorize ana. Apan ang pangutana, tugkad bagyod kaha kita sa kahulugan niini, no? So ang kaluwasan anaa diha sa triune nature of God. So John 3:16, for God so loved the world, kinsay naigugma sa kalibutan, God the Father, that He gave His only begotten Son. Kinsa ka na iyang begotten Son? Jesus Christ, the person, no? O napada di sumpay, whosoever believeth in Him, kinsay patuhuan si Jesus Christ, whosoever believeth in Him shall have everlasting life. So, kinsa ang naghatag kanato og everlasting life? Jesus Christ. And after receiving Him as our Lord and Savior, the Holy Spirit will indwell each one of us. Katong nagatuo kang Jesus Christ nga Lord and Savior, automatic na ang Holy Spirit mo indwell sa ato pamupuyo diha uban kanato, no? So kumpleto na ang triune nature sa Ginoo diha lang sa John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, who is Jesus Christ, and whosoever believeth in Him shall not perish but will have everlasting life, no? Kinsa katong nagtuo kaniya, dili gayon wala, no? Dili mawala, mapirish, dili mawagtan, kundi makabaton og kinabuhi nga dayon. So ang ato karon nga isgutan diha kanang whosoever. Ato minumduman nga naay gutan diha whosoever sa ato pa conditional, no? Whosoever believeth in Him, kinsa kadtong mutuo kaniya, makabaton, dili mawala apan makabaton sa kinabuhi nga dayon. So tungod yan ang whosoever, dili gid kita maka-expect nga tanan nga tawo makabaton og eternal life, kun dili kadto lamang mituo og midawat. Daghan man ang wala motuo, no? Kana diay mga atheists, na sila magtuo og Ginoo. So kung magpabilin sila diha nga kahimtang, dili gid nila maangkon ang eternal life. Kay mo manay gikuan diha, mo manay gi condition diha nga whosoever believeth in Him shall not perish but will have eternal life. So kung kita mudawat kang Jesus Christ nga ato ang manluluwas, because we need a Savior, no? Ngano man ang una ni ana atong i-acknowledge ang atong kaugalingon nga we are all sinners and fall short of the glory of God. Kitang tanan makasasala o nawad-an, nakabsan sa himaya sa Dios. So kay kita mang tanan, walay exempted, tanan, A-L-L, all. Walay ingon diya ka, except. Bisan gani, wala gani, gikuan ng bata nga, except. So tanan din na, kita tanan makasasala, no? So naghanap pa dahil gusto pa ka na, kaningon sila nga ang bata kuno walay sala. Naagi hapon because according to King David, I was conceived in sin. Conceived by my mother in sin, no? Gipakatawo ako sa sala. So ang mga bata, inosente sila, pero ingon og walay sala. All have sinned, no? So dili na nato dugayon diha. And then atong i-acknowledge nga we need a Savior. We need a Savior aron kita dili matugpa dito sa kalayo nga nagbaga. Nayo ba makiglalis kay wala gyud kuno impyerno. No? Hell is present. Satan is very much around. Dayon ang sin mo nay makapa-adto kanato dito sa linaw nga nagbaga. So ang mga churches karon, ang mga pulpit, di na magugay na nila i-preach
pwera lang sa uban nga nagtuman gyud, pero kalagmitan wala na nila hilabti kanang Satan, kanang hell, kanang sin. Di na sila kay gusto nila itikol ang mga katawhan. Gitikon ba kanang murag palami-lami lang kana bitong gitawag og kanang cotton candy sermon o kanang sugar coated sermon every Sunday. Nakaroon na anad ang mga congregation nga ganahan sad sila maminaw anang patamis-tamis. Ang resulta daghang nagka spiritual diabetes. Tungod kay puro tamis ang ilang nadunggan gikan sa pulpit sa mga sulugoon sa Dios, no? So mao kana, we need a savior. So Jesus Christ came to the rescue alang kanato without what if or what not, wala na niya gibali iya tang gilukat gikan sa sala, bali iya kitang giredeem, gilukat kita niya gikan sa kasalanan. So deliberately nanaog siya diri sa kalibutan aron to offer himself, no, as a living kanibang permanent sacrifice. Kay sa Old Testament ang mga dugo mangod sa mananap, mga blameless, unblemished nga mga mananap mo ilang i-offer sa temple. So kuan kana ni Jesus Christ, iyan ang himo nga siya na mo ultimate sacrifice aron dili na ta magsigi og offer dito og mga mananap nga the same story over and over again and again, makasala mo ang tawo. So sige ga offer. So mo kana no, we need a savior. Pag mo manatog acknowledge ni Ana na ay repentance. Repentance, dili ka na mingon og dili na ko magpakasala. Repentance, ang meaning ni Ana, change of mind. Change of mind and behavior, no? Wala ka na mag-ingon nga repentance, maghinula ka nini ang ayaw na mo pagpakasala. Na yung uban nga miyog, do not sin. Imposible na because we are still on the flesh, no? Makasala kita. Makasala ta, pero na may gingon sa Bible nga, confess your sin. And the Lord is just and merciful to forgive all our sins. So, makasala ta, i-confess lang na siya kada adlaw, wholeheartedly. Dili kay, sorry Lord, o dili po na, ato po nang i-dibdib, ikinasing-kasing, no? So, mao ka na, repentance, change of mind. Mao ka na, meaning sa repentance. After that, kung nakatugkad na kita sa salvation, what is it all about? Baptism. No? Baptism. Na may uban nga baptize, ay salvation. Pero ang Bible, salvation, and then baptized. Immersion. No? Immersion. Meaning, magud anang immersion, we are dead in our sins, pero mubakod kita as kanang redeem na new nature. Kanang pagtunlod nato old nature, come out na taana new nature, no? So mo na kana, and then the Holy Spirit will automatically indwell within us. Mupuyo uban kanato. Sa Romans 8:16 or whatever, basta Romans 8 kung ato nang basahon, naa dihay giingon ni Paul nga ang atong spirit, because we are comprised of body, soul, and spirit, no? Ato ron na niyang tunan. Kanang spirit nato, it is small letter S. Anha diha mo anchor or on board with the Holy Spirit. Spirit nga capital S. Holy Spirit. So, muna mag-uban ang ato ang espiritu ug ang Holy Spirit. Now, that will assure us of our salvation. The sealing, usa sa function sa Holy Spirit, mao ang pag-seal, kana bang pagsira, pagtako. Pare bitaw ng mga official document, diba, na ay seal, ana, inon gani kag not valid without seal o silyo. So, mao kana no, bali
we are already sealed with the Holy Spirit until when? The day of redemption. Muna nang giingon diha nga hangtod sa iyang sakgaw na nato. Muna gitawag og rapture. Pero sad to say, ang ubang churches dili pod mo tuon ni anang rapture. I do not know why nga biblical man kana. Oh, wala ko tingali magbasa sa mga sinulat ni Paul kay ni arag balik-balik aring Mateo, Marcos, mga Acts nga para na sa Old Testament, although apil gyapon na, pero ang kang Paul nga writings mo man na siya gospel para sa church, para sa Gentiles, no? So mao kanang naa ang atong spirit will anchor and on board with the Holy Spirit. So bisan pag unsaon makasala man ta again and again because of the sealing, di na gito kabuhi. Yaan na gid ta muna nga naay giingon diha sa John nga no one can pluck us out from the hands of the Father. Double security, no? No one can pluck out. Once nga we are sealed with the Holy Spirit, no one can pluck out from the hands of God, no? Dili na kita mailog bisan pa og kinsa kay naa na kita diha. But it doesn't mean nga dili kita makasala. Makasala gihapon ta again and again and again. Ngano? We are still in the flesh. Ug ang flesh makasasala gid na. Mao na nga we are circumcised not by hands pero spiritual ang atong circumcision. Ang atong body is separated from our soul and spirit, no? So mao na siya. Mao kadto nga kon makabato na kita og salvation by faith, grace kana, not of works. After salvation, we have to work out our salvation, not work for. Work out. Ato bang i-manifest, atong i-demonstrate in public nga save kita. So, unsa may buhaton anang na save na, genuinely, we will read the Bible, study the Bible every day. Kung mamahaw kita maniud to manihapon, ingon anak ko doon atong attitude para sa Bible. Pamahaw paniud to panihapon. Ingon sobran man pud na. No. Mo ginay ingon sa Ginoo, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out from the mouth of God. Asa man ato na may bawan sa Bible kay mo may iyaang word. Sa atong pakanon ang atong kalag sa pulong sa Dios kada adlaw. Human ni ana, ang ato pong prayer, kinahanglan nga ato anang imong lifestyle gani 24/7. Ug unsa tong ginauna, unsa ka ni Lord, mao ba ka ni di ka sayop ni akong gibuhat Lord? Unsa ka ni Lord, mo na ka ni akong pamanhunon, mo na ka ni akong pangasawunon, unsa ka Lord? So sige kitang magpangutana kaniya mo confide kaniya. Lord, lain lagi na akong ginhawa, Lord, misaka na pud akong kabuhi. Ngano man ni Lord? So ingon ana no ang gusto niya nga kana bang very personal relationship with Him. Muna atong i-cultivate, no? Cultivating a personal relationship with God, mo gyud kana siya marka sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Quiet time with God early in the morning, dili kay cellphone mo ikubion. Mag-ampo, pasalamat, dayon read your Bible, study your Bible, i-contemplate ang verse nga inyong nabasa. After that, mag-ampo na sad for that day. Dayon kada Domingo simba. Kada Domingo simba. Because nga no, we are told in the book of Hebrews, do not forsake the assembling of yourselves together. Dili ipasalikway ang pakiguban sa uban nga magtotoo, no? Kay nga naman aron unburden kita sa atong mga problema, atong mga istorya.
piluon lang po nato istoryahan kay naaman po yung uban nga mga marites, no? So, ingon ana, musimba and then unahon gyud ang Ginoo. Unahon gyud ang Ginoo. Dili kay unahon og pangaligog dagat aya musimba. Unahon ang pag-adto sa party aya musimba. Paghuman ang resulta dunay nang hitabo because giuna ang kalibutan kaysa langit nun nga mga affair. So mao kana no ang mga ilhanan sa usa ka tawo nga anaa na gyud ni Hesus Kristo, no? So mao kana work out on your salvation. Ato ron ang ato ron yang i-discuss ka ng unsay kalainan sa work out o work for our salvation. So, mo lang kadto, for God so loved the world, God the Father, that He gave His only begotten Son, God the Son, and whosoever believeth in Him shall not perish, but will have eternal life, which is the person of the Holy Spirit. Because ang Holy Spirit mo may mo indwell sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, no? So mao kana ang mubo lang kaayong explanation bahin sa salvation, no? For by grace we are saved through faith alone, without works. It is a gift. It is the gift of God. So gift man dawaton sa walay kusmod. Gi-offer na biya na nga gift. O dili na to dawaton na nga gasa, well, wala, dili po na siya, di po na ipamugos sa naghatag, no? So, mao ka na, wala tayo laing mahimo, himuon, mutuo ra gyud ta wholeheartedly. Idibdib dayon nato, ikinabuhi nato si Kristo. Dili kay hindawat tuon ni Kristo, hintuon ni Kristo, at the same time ang atong left hand is shaking hands with the devil, no? Kana bang makiglambigit gihapon sa sobra kaayo ka makalibutanon nga mga kalihukan. Makasasala. Sige gihapon pang check sina na ba? Repentance is maayo gyud niya na. Repentance ang meaning dili to stop sinning but change of mind. So, mula katong ato ang sharing mahitungod sa unsa gyud ang kaluwasan, kinsa gyud ang gitanyagan sa kaluwasan, kinsa ang nagtanyag sa kaluwasan, no? Kinsay nagtanyag, kinsay gitanyagan, no? Ug ang tanan nga mudawat, mutuo kaniya makabaton og eternal life. So, mula katong atong sharing, I hope nakuha ninyo ang explanation gamay, no? So, hangtod sa sunod, lain na usab ang atong hisgutan, no? May tungod na usab sa work out o work for. Working out, working for. So, managlahi ka na siya. So, bye for now. Have a good and have a good and godly day, everyone. So, bye-bye. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw.